Mga kaborbida, good evening. Nakapindas na kita diri sa Panggil Beverage. Nindot kayo diri ba kay lami og mga view, then hangin kayo. Dayon, makita gyud mo ba murag ma-feel nimo nga makita nimo ang tibuok kalibutan nga unsa kanindot gyud ang nature nga gihatag sa Ginoo nato. Lami gyud magpakabuhi. Sus kanindot. Then nakatindog ko diri sa arko. Then ang mga tao po diri iyahay og selfie. Happy kay sila. Then going to boat, going silang gatanggo. Then nakatindog ko sa arko. Mga kaporbida, ali mo diri para ma-experience ninyo ang Panggil